87% daw Uy! sa mga Pinoy Taas ano? ang naka-experience og mental health issue tungod ra pod sa ilang work environment. Agoy. Sama unsa gyud daw day. Panalitan ibutang nato example daw. Yes. Kanang usa ka trabahante nga nakasinati og mental health issue. Yes. Sige daw day. So kini daw ang pipila ka mga sintomas Sige daw. kanang permintigi kapoy, Wa nay gana. Manay gana mo. maglisod og tulog, Siguro sa Kanang sundo, siguro. kanang Lunes pagani day magunhaw na kayo kanus ang Biyernes. Biyernes. kanang mga nakauli. Magpagani pag time in. Ngita na sa kanabitang time out. Ana, gayo pa sa oras oy. Mag-ihap og oras ba no? Kanang Oo. stress and anxiety. Ay day. Possible po kaya nga kuan kining tungod sa mga katrabaho? Pwede kay work environment. Digid malikayan di ba radyo manabi Yes. mga work-related mental health issues. Oo, Oo. di biya na kuan day, di biya na siya komedya. Kuan realidad ba yan? Tinuod, day? oo. So day ambi. Sige Sige daw day. sa poor mental health. Okay. 85% daw ng mga Pinoy nga mga empleyado of course Yes. gusto na nga kanang hinay-hinay og exit, stepping back. Marisa. 68% ang naga-consider nga mag-quit or Ay. resign. 57% but nila nga kanang naga-take sila og mga training courses kay gusto na nila mobalhin. Yes. Ana. Okay, no? And 54% kay gusto nila kang work from home lang. Ay. Kay tinuod na kay ang environment na gyud daw ang toxic. And ang 50% naga sick leave bisan walay sakit. Grabe naman na, oy. Ay, tungod man po yun daw sa mental o psychological health Yes. issues. O, napoy nga na, 31% sa atua. Yun, ano, mga ginaagian ka niya. Burnout po, di ba? Oo. Na mga dili kanang Sama ni- malikayan. Sama ni, ay, wala ni lain ani balik-balik naman lang ni. Oy, Oo. kaabot to hapon. O nga, kanang routinary, Yes, oo, makakuan po na siya, apekto po na siya sa tuang mental health. Kung dili man gud po nimo tabangan imuhang kaugalingon nga maghimo og unsay pwede buhaton ani ako ang task nga bag-o na pod, no? Bitaw. Or ikaw mismo sa imong kaugalingon mag-learn og something new or mag-level up mga kasama, mas maayo na. Pero kung ikaw tong steady lang okay na ko ani, pero ikaw ra gihapon ang makapa-burnout sa imong kaugalingon. Kung di po nimo tabangan imong kaugalingon. Correct. Diba? Yun mga kasama. Gani nga. Di ba first to kaganina katong na interview Yes. kay Kagawad Celes. Naman tong interview niya niingon siya nga nganong wala ko ninyo gignan. Gingnan. Magani, Uy, isa po na, no? Na Oo. Kaya ako ganun sa giingnan kung nasayod ba siya nga doon na nagbikil sa iyang mga trabahante. Inosente gyud daw kuno siya kayo dai. Oo, kay di ay wala po nag-open ang mga katrabaho. So mo ni siya ang lesson karon. Naaman tay Yes. supervisors, naaman tay leaders. So pwede pud nato sila ingnon ana para ma-resolve ba karon dili madako ang bikil. So kinahanglan pud kita mga kasama nga kana gani maging mindful sa atong mga words. Wa ka kabalo kung unsay ginaagian sa ilahang pamilya o sa ilang panimalay. Unya mo dugang pagyud ka diha sa trabaho, awa na po na, di na po na mao. Bitaw dai. Kasama no. So kung unsa man ang yung ginaagihan ka, ako matambag diha kanina. Sana. Tambagi dai, Kanang tambagi yun siya. dai. Of course, ayaw kadalo sa imong kaugalingon ang mag-vacation leave. If ever na burnout na gyud ka tungod sa Bitaw. trabaho. Katungod man pud na nimo. Yes. Break Of sa course. break. Sa take a break. Okay ra man gyud na kanang i-reward po nimong kaugalingon at the same time importante na siya para ang imuhang hunahuna makapahuway sa Bitaw. o karon ano ka ba kumbaga murag ma-reboot, Bitaw. re-energize kay kung for example yes okay kay ka hawd kay ka mga empleyado inana but dili na ka mahimong productive kung mismo ikaw burnout na. Kana. So, Oo. talagang mga Mo kasama. ganay sikreto. And kung na kay mga kalagot, kasuko, inana, makigstorya ka sa inyong union president. Ay, kana. Unya kay ang gikalagutan ang union president. Kana. Adto sa vice president. Dito na. Adto sa vice.